Hello mga ka-listeners! Good evening! Ang oras alas 9:06. O wag ito ka-upload og drama gahapon ug sa niaging adlaw. Nga karon mag-upload ta ning Jack in Puy part 2 na. Nya magbasa sa kanyang comment mga ka-listeners para maanam-anam nigbasa. Sa dili pa di ano, shout out dahil ni ko ano ni Jackie Rose, no? Salamat ni Jackie Rose no nga nag-send og super thanks, no? Di lagi ko kabalibad ani ba kay naa naman gyud so direct na sa YouTube ba. Salamat kay ni Jackie Rose no sa pa-super thanks. Ang maagang pinaskuhan ni no. Salamat kayo Jackie Rose. Baliko na ko. Daghang kayong salamat. Nya basa ko sa comment mga ka-listeners dahil. Si sa Pantas Vlog. Salamat idol sa part 4. Way sa payan sa Pantas Vlog. Si Love Heart katawanan po ni thank you sir sa upload always. Thank you sa upload idol. Way sa payan Love Heart no. Salamat kayo sa pagpaminaw. Nya si Jackie Rose. Humana lang ang munyika migo kay ganahan niya ng tinag-as kay dili bitin. Dili gid ko paminaw at katong minugbo na nga upload. Kay gahulat ako sa imong upload kay tag-as. Sige lang bahalag na walahi basta dili mabitin. Hehehe. Malagi. Basin human ani mag-intro vlog na punta para sa munyika no. Part 14 naman tingali. Nalimot na ko. So atong mag-intro vlog kasunod ani sa munyika no. Kay aron atong matiwas. Salamat kay Jackie Rose no. Ug sa imuhang super thanks. Nya si Joseph Cubilio, Lodge Amping ka. Salamat kayo no, Joseph Cubilio. Nya ana pa napasay comment. Lodge na atoy drama nga nindot sa Lodge try daw to upload igsuon higalak away Lodge. Murag mauna Lodge nindot ra ba na Lodge. Pohon og malugaran ako no ato ning trabaho Hindi lang kumusaad Joseph Cubilio no pero basin sa makaya lang no. Nya si Ima Madura. Bisan taas na ads idol wala ni skip. Salamat sa firming upload sa mga drama. Salamat po nimo Ima Madura sa imuhang kanang pagpaminaw sa wala pag skip no. Ako na kay nang tabang si Jerry Sarati. Ano sa part 3 kay ang pohon no. Ang kining loyo sa kabangis no ato ning masumpayan ang part 3. Nya si Rudy Mihias, mayong gabi idol dyan. Nag-message ko nimo sa messenger. Wala di mo napansin dol. Salamat kayo sa part 2 sa luyo sa kabangis dol. Lingaw na pud niya ni. God bless you always dol. Salamat Rudy Mihias no. Ug si Jun Al Villacastin, salamat boss pag-upload sa part 2. God bless you boss. Salamat kay Jun Al Villacastin no. Sa imong karon pagpaminaw. Si Imsme listening here in Saudi Arabia. Salamat kay Imsme no. Nga naminaw jud ka no diya sa Saudi Arabia. Si Cindy Bautista tulo ka heart yang comment. Nya si Dungo ba? Klaro ba? Si Jen Ruiz, did man ang baser dol God bless. Nice kid nga drama. Mao gid. Salamat kay Jen Ruiz no. Danila Gonzaga, grabe ni nga drama saksak sinagol atong bation motulo jud akong luha pastilan paita kun sa tinuod nga kinabuhi kita'y mahimong kita mo'y mahimong biktima makawatan og anak ug mahimong makaluluoy ug mahimong sagbot sa katilingban mao gid pait gid kayo ang kapalaran no ni Idiboy ug sa iyang mga ginikanan nga nakawatag anak sakit kay sa ilahang gid. Thank you so much Sir John sa mga napili nimong drama nga gipang-upload. Amping kanunay ang God bless as always. Salamat kay Danila Gonzaga. Si Rocky Vlog nindot kayo ni nga drama. Mo gid makatandog no makahilak ning ano luyo sa kabangis. Nya si
Christian chances. Idol, dugay lagi ang sumpay. Sige lang ko og huwat kada semana. Ang happy dakidak, nahuman naman ito tanan upload. O siya nakabantay si Christian chances, no? So, Christian chances, nahuman na tanan ng episode sa happy dakidak na nasa playlist, no? Subaya sa playlist Christian chances kay kumpleto na ni. Anto na ni katapusan ang happy dakidak natapos na. Nya, di na lang ako tason mga ka-listeners. Nya na lang po ta magbasa, no? Ang mga ka-listeners, no? Aminawan niyo ang part 2 sa Jack in Puy. Hello mga kasama, kumusta? Kininyo higalas kanginan si Kuya Randy, kauban ako si Lloyd Gabs. Kumusta? Sige, plastar mo. Kay niya nasab kini atong sugilanon. May namdaman nato na sayran, gipahungaw ni Jack nila ni Mail o Hilda ang yang gibati nga kalagot ug kasina kang Poy. Gitambagan siya sa iyang mga ginikanan. Unya, nahibaw-an nila ni Mail o Hilda, unsa gid ang hinungdan nga naingon niadto si Jack. Si Sarah di ay nga bago nilang silingan ang hinungdan. Mga kasama, niya ang laing sumpay ning bagutang sugilanon. Jack and Poy! Pangita o nagmaayong trabaho. Kanandak kog sweldo ang makabuhi kag pamilya. Ayaw panindag saging barbecue parehas ni Poy nga pinaray kita. Kanang mga babay, adto ginasala sa mga laki nga magkahatag nilang seguridad. Anak day ka ma? Yabag dako. Basta kay mao na to. Pangitag maayong trabaho. Akos manguhit pa nimo ganang babayada. Sure ka ma ha? Ay ulagay. Ustaan na pa. Pagpilang pusta ma? Yabag! Nabuhi masad akong paglao ma. Dagoy baya ni mo. Pero ma, Oo, unsa naman sa? pero mas ganahan man og Chabi si Sarah. Mas ganahan na siya kwartahan, oy! Tanawan niya! Miyag sa lalo eh. May nalang laiban na sa kainit sa panahon ba? Naunsa man ka? Sige mo kagtutok na ko. Mura mas ako ayos, mahilis. Cute kid ni mo, oy. Aray, oy. Ikaw ka? Swerte kayo mahimo namang asawa. Ayun na pag-isgot ano, oy. Wapaginig ko klarong income. Okay. Pero just in case, imo na i-consider ang pagminyo. Ayaw biya ko kalimti, ha? Na! Bugal-bugal nun, matag ka eh. Serious, manggod ko? Tatawason ko ni Kaon, be. Hungitan di ka, ha? Ah? Alaw gawag ni mo eh. Mauwam sa tanim mo. Sige na pa. Bebe, Sula. sige na pa. Sige na lang, eh. Oh, kitsa mo tong 5 ka pinaypay, ha? Ako na, kuya! Manakog bayad! Narain day, Ikaw, unsa man tuwi mo? Ha? Dong! Upat ka ba na Q? Okay. Kumusta nga halo-halo? Oy, hi, Mags. Anya? Laming halo-halo? Oo, lami kayo. Halo-halo gud na. Kung ba na Q, upat kuya? Kita na sa mga ugal-halo karong gabi, eh. Ha? Anya? Tingalig mo na yung uyab. Siyab, di man doon ako uyab, eh. Sige. Akong banalak yung upat, kuya. Magkakaibuhaton, ha? Para man. Sige, unya, halo-halo ta, okay? Akong banalak yung upat, kuya. Hello, boy. Hi, sir. Unya na sad, ha?
Halo-halo na sa ta. Akong mananakiupat, kuya. Sige, kuyog ta. Kitang magi. Ay, di ko pwede. Nakoy buhaton. Importante kayo. Ha? Ingon ka, wag ibuhaton. Naadi ay, nalimot lang ko. Sige ha, aris ako. Mags! Magi! Akong mananakiupat! Kasampan ako sa kong mama. Iwan pa niyo ko mga pauli. Sorry, Dudong, ha? Oh, naara, oh. Oo. Bibi! Suko man. Luyas bata, eh. Sorry, Dodong. Cute mo, oy. Wow! Cute ka. Kaya naluoy yung kas bata. I'm so touched. Ugawag hindi mo, eh. Tabangan ka baligya, eh. Ay, ako na putos. Ay, ayun na, ayun na. Ikog na mo, ayun. Ikog ba, oy? Palit na mo! Palit na mo, banana Q! Pag-upag ni siya din, wala nagsikinsa. Pin-close kay Poy. Anya si Poy, sad. Giganahan, sad. Lumi ang ulo, balik. Ay, niya, iyabo ang kaha. Na-stress ko. Time pa. Gusto. Kami mandaig ni Poy ang partner sa negosyo. Boy! Mags! Oh! Mapalit ka? Naday tayo istoryahan nga seryoso, Poy. Nalimtan lang na ako da. Unsa man? Unya na lang ta magstorya ka ng mahurot na imong tinda. Ayaw kalimot, ha? Maghalo-halo gyapon taon niya, ha, po? Kuan. Hi, guys! Wow! Sputing lagi kay ka. Siyempre, apply yung nadawat. Wow! Congrats, Jack! Thank you, Sarah. Sa una na kong sildo, itriti ka. Wow! Thank you, Daan, ha, Jack? Pero karon pa lang, mga libre na ako. Pakyaw na pumunta ng bananagyo, bro. Wow! Kamu liya. Dili mo, libre yung bananagyo. Awas pa yan, awas pa yan. Pila tanan akong bayaran, bro. Kuan bro, 600. Okay, okay. Pero, inisweldo na ako akong bayad, ha? Lista lang muna. Unsa? Nagawa ni mo bro, eh. Ako na ikumpra niya bro. Para titinda ugma. Unsa man ka, eh? Tapil lang ko doon na. Paray mo abono, ana. Partner ta, di ba? Di ba nagsabot na ta? Oo. Pero, So, why problema? Pwede mo appeal ko? Mo invest sad ko? Ay. Ginagmay ra ning amo. Sige na, good. Papila ko ninyo. Ay, Sarah, kung gusto ka mo invest, mag-istorya niya ta. Ay, di man ko open-minded. Ha? O, less than 1,000 ang kaya na ko i-invest. Mga 500 pesos. ayun lang una, Sarah, ha? Nakaon naman si Maggie God. Sila ngunya akong kapartner. Okay. Ay, kita lagi niya mag-partner. Bitaw, kamo na lang, oy. Ganahan man gud ko ni Poy. Oh, uy. Holy hoy, brothers! Diyos? Kailan lagi ka niya? Excuse na ninyo. Uy, anong ngam ng tawhana? Kumusta mga amigo? Kuya, wag si ng Julis, ha? Julis? Ha? Hulis? Hulis ka, no? Nalimot na ka na ko? Jules! Jules Day. Syempre, nindot yun kayo na. Oh, hi! Hi, Maggie! Is that you? Hi. Big time na lagi ka. Syempre. Open-minded, good ko. Ay, bahal na ko sa mong negosyo. Open-minded ba mo, ha? Open-minded ba mo? Well, dapat lang mag-open-minded mo. Tanawar ko ni inyong negosyo. Sa ning inyong baligya. Banana Q, bay? Well, not bad. Pero, prangka lang, ha? Di good mo masinso ini. Pero tanawa ko, in less than a month, may kutsin ako. Kana tungod kay open-minded ko. Wow!
Ako, open-minded ko. Si Poy ra ang dili. Wow. Ba? Dapat open-minded sa kapoy. Asa inyo ha? Makikstorya kog mayo ninyo, be? Bay, mao ni amo bay. Ako rin bahala ining mga gamit, Poy. Minyo na mo? Di, uy. Okay. Di una ta maghisgot na. Asa naman to si Jack? Di ara. Lingkod bay, lingkod sa sofa, lingkod. Sige. Ay, di ka ni maguba inyong lingkuranan? Kurag karaan naman kayo ni? Ako lingkuran na, aron makita ni mo nga lingkod kini. Okay. Lingkod day, no? Sige. Oy! Ano diya maganilingkod? Sa sopa, unta. Supa man ang lingkod, bay. Sulay na, oy! Di na betik ka nga supa lingkod kay lingkod. Sige, tay. Madapa? Madara. Be. Paliguran akong tarong, be. Sure mo nga, di na ko matikay ang ini, ha? Di na lagi, bay. Lingkod na. Okay. Ay. Kamong doha, paduol mo na ko. Abi ninyo, sayang kayo ang opportunity. Hinumdumi nga, opportunity knocks only once. Mao nga i-grab gid ni dayon. By the way, si Maggie, asa naman to? Padunggon sa nato siya sa akong isulti. Oh, naara ko. Tupad mong Poy. Kamo na? Di, uy. Sige, lugo na, Jules. Okay. Kini. Tablet ra niya nga akong da, ha? Pero makaklaro naman tingali mo. Mas maayo unta tong laptop. Pero sige nang, fights na ni. Uy, may bisita man di ay ta. Hello? Among mama o papa. Pa, ma, si Jules, among classmate sukad sa elementary o high school. Hello, tita, tito. Ay, husto, ninumdum na ko. Ikaw to magsigig pangaway ining kaluhado. Ikaw to! Ikaw yun to, di ba? Ha? Dili, uy. Tita, ha? Wa ba ko'y buot atong panahon na, tita? Kung karon di ay. Ano di kay buot? Lahi na ka lang, tita. Kita ka tong auto nga gi-park sa inyong tungod? Kanang hammer? Di mo na. Dili. Kanang color gray, luyo sa hammer. Sky gray? Sige na. Pahimutang sad mo, tita, tito. Aron makapaminaw mo na ako. Doon ako'y i-present ninyo nga opportunity nga once in a lifetime ra gyud. Ako gina i-share ninyo kay gusto ko nga dili lang ako ang moasinso, kundi ang tanang suod sa akong kasing-kasing. Ug bisan ang ubang tao. Mao ba? Unsa man kuno da? Mas maayo tingali nga manawag mo mga silingan aron mas daghan pa gyud ang makapaminaw. Ay, unya na lang ng uban, oy. Unahan na lang mi. Unsa ba na? Okay. Sa dili pa ko magsugod, ako lang gyud nga ipaniguro ninyo nga dili gyud mo magmahay. Kining inyong bahay nga, oy, may buslot na ang atop. Mapaayon nga unya ni ninyo. Sa mubong higayon lang. Kini inyong mga likuranan nga panahon pas mga katsila. Mailisa na unya ni ninyo. Basta kay moasinso gyud mo. Believe me. Ikaw unya, tita, makapataas ka na unyas imong ilong. O ikaw unya, tito, makapalit ka na unya gwig. O kini sila si Jack o Poy, maka-workout ni sa mga mahalon nga gym. Di na unya ni murag walking bukog si Jack. O di na unya ni murag walking salbabida si Poy. Joke lang, ha? Joke lang. O salang good ang kinahanglan aron inyong ma-achieve ang akong giingon. Be open-minded. Wes! Pili may open-minded! Nakatulog ka. Dili me open-minded! Mga tsupe! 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 Hey, Jack! Hoy! Kita! Pagi! Gawas! Di magod, binastos to atong ibuhat? Ato lang gibastlan ng iyang kabastos. Di negosyas ato. Uya, wasya ikog nga manaway nato.
Ayaw na yun yung paniya, ha? Bantayan mo! Din, ama. Ma, pa, good news di ay. Nadawat na kong trabaho. Uy! Maayo! Congrats, anak. Congrats. Pero nangutang na siya daan ako pa. Usa na utang? Iyala kong baligyan saging. Akong pakyaw. Ipakaon ako sa taos gawas ba? Bahilan na guna ako, inigsuldo na ako. Pagok ni mo. Maya, no? Wa pa gani kagagunit og sweldo. O na sweldo pa gani, nangutang ka na dayon. Ni kagutaw ni mo, diha ni mo bayad sa utang. Aw, sa ikadahang sweldo na ako mabayad. Butan kay mano. Puhunan matatun ako, ma. Una man ko'y kumpraon niya. Doon na lagi, Poy. Bitaw, partner ko mong magi. Nga naman ka, Poy. Di ka ganahan makig-partner na ako? Di man sa ingon, ang ako ba? Di ka ka ganahan makig-partner na ako kay gusto ka ato kang Sara. Huy, agpasa di ko eh. Agpasa si Magi. Di lang ko eh. Oh, naubos to na mo. Ngano di ay? Unsay pasabot magi? Ngano di ito? Ni-offer siya, ma, pa. Nga magpartner ko may sa akong banana Q business. Aha. Pero, wapam ko ni tando niya mo tong ganina pag-ingon ni Diya nga utangon niya ang pagbangka, nag-uul kay ko kay wako'y ikabalig pangumpray kay patinda ugma. Mo to ningon din siya nga siya lang una muhatag ipuhunan kay partner magkunom eh. Aha. Aw, okay ra. Pero pa di ka Di ka magtuo si Magi nga kami na. Uy, hala! Hindi gwapo rin sa kong anak da. Di ka na Ay. Poy. Di ka gusto? Usay dili. Kajakpat na niyang Magi, ah. Aha? Doon naman ko'y lain nagustuhan, good ma? Kaysa man! Secret! Tanawa, Poy. 3 days pa lang gani nga ni-invest ko si mong banana Q business. Nikita na dayon ko. Thank you, ha? Ha? Kung iki mo sulti ba? Murag big time kayong paminaw na pagtinda na ko banana Q. Kaya mo yung emphasize nga banana Q business. Siyempre. Kay baw ka, bisagin ani ra ni Poy. Dako kay kog panglantaw ini, uy. Parehas data? Ha? Ngano? Unsa day imong plano ini? Di rakutob dinis ato pagtinda og banana Q. Mo-brown sa auta. Wow! Mosag na akong plano, Poy. Isulti ang tanan ako nimo. Gawas pag yun, ana, mangita tag mga kantin nga kasuplayan nato sa banana Q. Very good. Apirmi. O sige ha, ako yung mangita og mga kantin nga atong pwede suplayan. Kutasay. Bira. Doot. Bira. Doot. Doot. Bira. Ay, sakit na itong hawak eh. Oy, oy! Kadang ka doon na mong ikumprang saging. Mahurot ka na. Ay, kuang habang gapon ganin ni ma. Labi na dito sa eskwelahan. Pero tanaw na ko ni mo, no? Hago na kay ka. Ha? Daghan na kay kagibuhat. Oo, lagoy gatuto ng imong mantika. Aha? Mama sa do'y singot sa tao na mga. Mao gani, nagtuto na ng imong singot. Masakit ka ba yada? Ha? Masakit? Okay na ko ma. Eh, mas okay na kay gamay tingali ko ini. Ay, bitaw do. Basin pa day tudog mo gamay ka na ana. Nala, sige. Dungagi pa na dong. Kuwang pa ng imong gibuhat, boy. Ha? Yeah. Kuyawan na gud sa mong business. Nana di mo yung mga suplayan? Oh, duha ka kantin, sa eskwelahan o sa ospital, ug tulo ka opisina. Oh, hangga. Nikrik gud mong Magi. Oo,
Kugihan kayo siya mangitag supplyan na mo, Brad. Unya, tabang po siyang luto og paninda. Lagi, tabang. Bilibagin ako na eh. Mura di ka po yun. Daghan kayo mga idea. Di sa mawang matubang og tao. Di ko mag-speak nga ingana di siya. Mainin ko na siya. Ako ba yung best man, ha? Kaluwag ta. Ha? O si Bisman ba? Inikasal ninyong magigod. Di mo gud may uyab. Ano lang kong dinay good? Klaro, anak. Tanang tao dire, kay bawa na, anak. Nga uyab mi? Oo. Wali ko kay bawa na. Ay, kong binuang good. Ah, di lagi may uyab, Brad. Wa ko manguyab niya. Bisag mangutan na pa kang magi. Naunsa man ka. Panguyabi dayon. Sayang kayo si Magi. Muna ideal mahimong asawa. Swerte kaya mahimong niyang bana. Panguyabi! Surti magamay mo niyang bana. Panguyabi niya. Asli na yun. Anong ipasam na mo nako? Mas bagay mo. Partner na mo ron. Pwede man gani mo mo dito pakasal. Walay uyab-uyab. Bisan wa jud gusto niya. Ano man kay gusto niya? Walang. Matunaan na na. Madibilop na na. Oh, ikaw na lang lagi. Ano dahil ikaw? Di man ko. Oh, ano man ka? Di man sigani ka. Ako mo lagi bagay. Mas bagay mo. Na ako dahil nagustuhan. Parehas bitaw ta? Parehas na. Parehas tang lain-lain nagustuhan. Si Sarah akong gusto. Parehas ganita. Ayaw biya kong diskarte si Sarah, ha? Ayaw biya yun. Hello? Busy ka? Medyo di kayo. Muan ako sa inyo, ha? Doon ako tuyo ni mo. Sige, bye. Uy, yabag na. Muan ni manoon. Gulot kayong tambuka. Di man kutinto siyang Magi. Bantay lagi. Gubot lagi ba sa hilabtan niya si Sarah lagi? Bantay yun. Kung yun, kayo tuyuan yun. Naikan niya na ako niya na. Basta lagi. Hi, Jack! Hi, Jack! Ha? Hi, Jack! Ay! Hala! Hoy! Sure ka? Nakuyawan ka? Gawa ni mo eh. Ito naman ko ginauna. Pwede ko kabantay ni mo. Unsam ko na imong kihuna-una, ha? Or, kinsa bang ko na imong kihuna-una? Ikaw. Ikaw ba? Bugal-bugalon kay ka, no? Na si Poy? Si Poy? Oh, ngano day? Na ba siya? Ngano lagi? Ako lang sulti sa mong tuyo. Ikaw ba? Ay, good anak, good. Asa mong kaluha ba? Tao ka ba? Ngano lagi? Naalagi ko'y tuyo. Saan lagi? Confidential. Grabe. Tao ka ba? Sige na ba? Sige. Poy! Poy? Sarah, naligi ka. Over kay ka, oy. Nanawag biya kong daan, ha? Lagi ka musulti na ako. Ha? Kuan? Na ako'y order nga 100 katuhog nga banana Q. Kinahanglan ugma mga alas 3. Sige. May problema. Asa man ako i-deliver? Ako na-text mo ang price ugma sa buntag. Magpakaon mo gud mga bata. Birthday sa mga manager. O mo niyang gusto nga celebration. Magpakaon mig mga sa children. Ni-suggest ko nga apilan og banana Q. Para nasad kay additional kita ba po? Salamat ha. Ako na lang mo deliver ugma. Day off man ako. Day off? Di ba Merkulis pa may mo day off, Brad? Day off na ko ugma. Okay. Sige, ikaw li deliver. Pero kinalang na ka ha, boy. O ako naman sakti ng among manager nga ikaw mismo ang mo deliver. Kailan naman siya nimo? Kaila siya nimo by name. Kay sige ko hisgot nimo. Mao nga ganahan siya makakita nimo in person. Sige. Ikaw na i-deliver. Di na lang ko mo absent ugma. Nanuyo to siya? Nanuyo si Jack? Kuan. Wa manuyo eh. Wa manuyo. Mura lang kik nanuyo. Wa lagi. Di mo na sa kay bawo manuyo. Hala.
Hagis lang. Unsa daw say problema nimo, ha? Unsay problema nimo sa mong kaluha? Si Sara lagi ma. Kay bawo siya nagagusto kong Sara. Iya sa gitas karaktehan. Kung concern pa siya nako, mo giveaway ang taas siya. Oy, oy, di na maayo. Di gid maayo ma. Mao nga tambagin na siya. Kay tingali ako na siya mahinaykan. Nga naman, imus kamagon. Dili. Kay muntol na akong gumo. Usaw dyan mo. Pagtarong ha. Tusok ko na akong dagom. Oh, binuang. Nala, sige. Kaya ako na istoryahan. Inigabot ato ron. Way buot. Bisag hibaw siya nanguyab kaan ng Sara. Iyadyo kang sapawan. Wa pa man ko manguyab ni Sara. Ah! Nagplano na ko. Goy! Napong naman sa kama. Mabandi ka magkapanguyab. Pero, palihan na ma. Kay bawa naman siya nga nakagusto kong Sara. Unya, nagplano ko manguyab niya. Pero, padayo nagapon siya. Ang ngayon tanga mo, padaplin na siya. Nanago siya Maggie. Oh. Oh, di ay no. Ay, makikistorya dyan ko niya. Tapugasad ha? Tapugasad ba yun? Initas gawas, oy. Hoy! Ngano ni diskarte pa man kang Sara, nga nebaw man day kang nakagusto niya ang imong kaluha. Ma! O, ibya ni mo. Wadi ko kang kabantay na ko. Ha? Unsa mo na ko bantay nga? Ay mo gisulob parehas man gyud sa atong kurtina? Ano gud man sa sobrang panakton? Di ako nang gipatahig duster. Lagawa gindi mo ma, oy. Ayaw kong ligaw-ligaw ha. Tubagang akong pangutana. Gikan pa ko nag-deliver, ma. Wa ko mangutana, nagdiin ka. Kanibaw na ko ana. Aw, Ang akong pangutana, kung nganong imo pang gidiskartihan si Sara, nga hibaw ka naman unta, nga kursonada siya sa imong kaluha. Wa mo ko ni diskarte ni Sara, ma. Siwa! Siwa! Wa, bitaw, anis pa pangutan na ba, Sara? Di ikaw mo doon, mo! Naluyo mo naman sa kung gidapog ma. Nganong di man ka mutuo nga imo maning kaluha. Magkakon mo na tambuka na. Magkakon. Tambo ko, pero di ko makakon. Ready? Oo. Mutuo, Chukwada. Kay ninyong duha, ikay bakakon. Brad, Jack, ayaw nagilag, Brad. Tama na! Kaya taluoy ko na kayo nako, ha? Taluoy ka? Wa man. Lain kita naon mo kumuhila ka. Wa kay angay. Ato na nang i-deposit itong kwarta, ha? Ang para bali puhunan na ato ibilin ini. Wag ko magtuo, Magsda. Dalian na asinso sa itong negosyo, no? Siyempre! Ana, gid na. Kay nagkugi man ta. Unsam tang oras sa lakaw para pag-deposito ini. Ha? Di lang kumukuyog. Uy, di pwede, uy. Joint account mong gud atong i-open. Di pwede akura. Ha? Joint account di ay? Alangan. Sige, pero di lang ta magsaba ha. Kay leno lagi sabaw sa mga tao. Hay, na-worry ka nga laing nun pagsabaw ni Sarah. Ha? Hibaw ko nagribal mong Jack ni Sarah. Wa man gud. Wa man kumuyab niya. Pero nakagusto ka. Ha? Oh. Diba? Wa ka makatingog. Di ta magisgot niya eh. Unsa ta oras sa mga lakaw? Ay. Swerte kay siya, no? Ha? Si Sarah. Ha? Swerte kayo siya nga sa iyang kabag-o ining dapita. Daghan ang nakagusto niya. Apil na mong Jack. Ha? Hinoon. Gwapa siya. Puti. Sexy. Gwapa masad ka. Sexy masad ka. Unya. Aw. Unsay aw? Wa lang. Nisultira ko. Buntag ta mulakaw. Alangan naman sa gahapon. Lumao man na atong tingtinda. Right. Uh, Alas 8:30, hapit ako sa amo, ha?
Oo. Ganang ganahan mong Sarah? Ha? Gogo. Nisulti man day ko sinungdan sa. Nagwapa siya. Puti, sexy. Sige pakita sa legs kay sige laga shorts. Huwag hindi na ganahan sa mga laki, no? Nasuya kang Sarah? Ha? Wa, no? Suya good town. Ngano good town, masuya ko. Ito na koy. Mags! Maggie! Mags! Wala ka lingiya, oh. Eh, LQ? di, uy. May guyab mi. Boy, kay baw ka? Tarang tao din ningon bayag yun. Nga uyab mong magi. Pero, dadyo ko dito ni mo. Nga ingon kang dili mo uyam. Hindi, mangyod. Sure ka ha? Lagi, bisa mangutan na pa kaniya. Nituod lagi ko ni mo. Kuyugi ko ogma ha? Ha? Unsang rasa? Buntag lang. Kay, mamaligi pa man ni kahapon. Patay. Nga na di ay. Ha? Naman may lakaw ni Mags Gabuntagod. Ay. Ingani na lang. Dali naman may mga usa ka oras pinakadugay. Alas 9 mang lakaw. Mga alas 10, humana may anak. Sige. 11 lang tamang lakaw. Para diretso na lang tag-lunch. Ha? May problema? Sige, 11 tamang lakaw. Pero, pauli na tadayon na kay humana tog lunch, magluto mi sa mong saging. Sure. Patay. Dugam din ni mag-open ng account. Sa di problema. Di ba abin ako kadiyot ra? Nagdali ka? Layo pa bitong oras. Kuan manggol. Gikan din Pamalit patag mga dugang food container ha. Unya, maniod to na lang tandaan. Aron magluto na lang tayo inigabot na to. Ha? Uy, naan sa man ka? Yuwan tangin mo uy. Kuan abin ako diretso ta mo pauligikan din Pamalit lang tag dugang food container lagi. Tara sudlan sa i-deliver na to nga mga saging ba. Mamalit para ba tag foil? Saan man din ako? Nagsabot na ba minsan? Ano di ka, oy? Bakit problema? Kukuhaan ka? Mahadlok kang may makakita na to ug musamot ilang pagtuo nga uyab ta. Di, manggod. Yung ID, ma'am, sir. Saan man nagusara, Kung di sa ni kuyugan ako sumagi, mangnuon sa ni. Kung di sa to nako tunghaon si Sarah, mangnuon sa to. Oh my God! Stress man ko sa akong kagwapo, Kini po'y nindot unta, mahal lang. Mag-lunch lang ta na. Mags, aron makapauli dayon ta. Pagani ko kapalit. Palita dayon na, aron mangaon dayon ta. Ay, susayo pa kay, oy, wa pa alas 11. Mamili pa ko dire. Oh my God. Ay, kini sa rin tapoy, ay. Naasa rin ta kaini, Aron klasa na tanaw na tong saging ba? Pasaging-saging na na, pero big time. Kaway ni, Naminaw ka na ko, poy? Ha? Naminaw, Okay unta, pero basin malkang sita. Ito, no? Sige. Unya na lang kung doon na tayo catering business. Ha? Mga eskwela niya tag culinary, poy, ha? Aron ma-expand na tong negosyo. Ha? Mag-istorya ra ang niya taana, okay? For the meantime, mamili pa ko diri. Patay. Nitay si Sarah. Where na you? Nag-wait na mi. Patay lagi kayo ni. Sultihan ba na ko si Maggie sa tinuod sa? Pero, sigurado yun magluod gini siya. Sa umanin ako. Di ana sa tay. Wa pa ganita ka-reply sa unang text. Wa lagi ka-reply. Sa uman ako pag-reply, Ako inyong traffic. Kisa rin mong ka-text.
Ha? Kuan kining... Oh, nanawag na gid oh. Kinsa day na? Kinsa day na? Si Papa? Hello ba? Si mama ni mo ako hospital. Ano man ba? Asang ospitala pa? Ha? Kinsa na ospital? Si Mama? Asa naman to si Poy? Hindi para magiging mo-reply. Hindi pa gid mo tabag-tawgan. Kalain sa doy. I-assist lang yun ako ninyo ha. Hindi man sad madanga ako rapod. Suhulan na kita mo. Poy. Hi, Max! Hi. Asa di ay si Poy? Di ba nagkuyaman mo? Kay baw lagi ka? Oo. Kay gasabot na may manglakaw after sa inyong lakaw. Asa di siya? Ay da, o edasad ka din yung amahan, oy. Nalipod na gani ko gamay, daratol dayon. Ay, good, ana. Pangga, unsa man taong ka eh. Kaya ba, biyagod ka nga mabalaka yung kunin mo. Yung ana, ti ka kamahal. Alright. Ay, lugawag yun ni mo eh. Mao ba? Mao ba nasakpan ka sa imong anak nga may kadate kang chicks ka dito? Pakan ko na. Sa una naman to, Ma. Nagbait naman ni Papa, God. Ayun lang to isgot. Bitaw. Dugay naman kayo ito pangga. Kalimti na to eh. Bitaw, Ma. Bitaw. Bitaw. Kalimti yun samtang sa'yo, pa. Kay, kung di na mo kalimtan, magsiyig yung kaghisgot inig ango-ango ni mo. Ang kuyaw o ang di na ko kalimtan ang pagpabukal og mantika sa imong amahan. Ma, lagi anak ko ni Ma. Kung ango-ango ng tao, Ma, malimot ni siya sa present. Ang yung mahinduman mo itong sa una. Mo nang magsigig nun sa hisgot sa mga inatabo sa una. Pero di na may bawaan pangitabo karon. Kapait ko di anak, no? Mo nang karon pa lang, mintras wapa mo giango-ango, iris na yun ang tanang bati. Huwag tanga na siyong nahuna, Ma. Pa, kalimti ng tanang bati, aron nindot ang ma-retain sa inyong memory. Kana, let me. Ha? Okay? Ma, kumusta na? Ha? Ay, akong bohe! Nagkawag yun mo, Ma, oy. Balog lang ko. Pagkaan ba yung ganina pagpanawag ni Papa? Overacting na kaninyong amahan. Tanawa ron, oh. Di ba? Papaulion na sad ko dayon. Excuse me, ma'am? Pa-admit lang ta, ha? Tanawa ra. Oy. I-admit bang gani ka? Suan masulting mo. Taas manggod kayo ang imong blood pressure, ma'am. Bitaw. Pila man di ay. Pila day ang BP, Dok. Taas, good. Pila gani! Kalma lang, pangga. Musamot ano kataas, pangga. Gusto kong may baw pila! Kung nga nang i-admit na dyan ko, naglamayng lipo ram na akong gibate! Sulti, Dak. Ni feel good gani kaglipong. So, admit lang ta, aron ma-relax ka. Unya, ayaw lang sige tabi, ha? At ang binuangan ang di ko patabian! Pangga. Patuo lang, ha? Shh, sakto na to imong gisulti. Musamot magudog saka ang imong BP. Kung ma-stress ka, mau nga relax lang una. Balik ra sa gug tabi kung mudaw na, okay? Pila mo akong bibi! Gusto kong may baw! Dok, sultihan lang kay musamot nagkalagot kundi sultihan. Kalma lang, ma'am, ha? Di nyo ka mo kalma! Kundi ka mo salte! Sulti na lang yun, Dok. Bitaw, Dok. Kanang sulti lang, Dok. Aron malinahon ta, Dok ba? 200 over 150. Kaubos naman day, ana! Abi na kong niabot ako sa kalibaw! Kuyaw kayo kong mama, Dok, sa? Ikaw, good, ma'am. Okay, sir. Ipalihog na lang unya ninyo process ang admission ni ma'am, ha? Okay? Sige, Dok. Salamat, Dok. Okay. So, admit yung ka, pangga. Kalma lang yun, Ma. Magagawas na dayon ta. Oh, apel de kag-admit! Toing. Ako na lang ang mamalit sa mga kinahanglanon sa ospital.
ikaw ang makuha sa mga gamit ni Mama. Apil na sa kang Papa. Oh, sige, Brad. Okay, klaro na. Jack? Poy? Sarah, Sir? Kumusta niyo, Mama? i-admit yun. Taas kayong BP. Dali. Kuyugan na natin ka sa iyang room na. Una lang po aron makabalik na dayong ka. Sige, una ko. Aris ako, Brad. Sir, aris ako. Poy ka diyot. Ay, wala to ka dung. Tara, ato tas kwarto ni Mama na. Kinsam na nagbantay sa store ni Mags. Asam dito siya? Ay, ito aray. Dali alang palihog kay nanawag na ang kantin. Dali alang, be. Mags! Mags! May alagi ka. Ay, Dong. Kuyog ragod sa uling, Dong. Kamoy pagkuyog pag-deliver sa kantin. Magkuha ko mga gamit ni Mama ko. Pa-admit mo ko siya. Ay, Yads. Dagan pa kag mantika, diha? Brakuwang na niya. Papalitin lang palihog, be. Pamalihog lang, diha. Diari kwarta, ipakuha ni. Ay, Mags, sila di mo gisulan para mo assist ni mo? Mags, pasensya kayo Maglisod kong tabang ni Maron. Mabalik po ko dito hospital ko. Okay, Ray, waray problema. Uy, ang turon ba naluto na? Pa-displayhin na direbe kay naay mangitaan na. Paspasil ang palihog. Mags, sorry kayo. Huwag yung katabang ni mo. Unsaon hospital mo ko sa Mama? Diba, di naman gyapon unta ka makatabang nako karon bisan wa pa ma-ospital si Nang Hilda? Kung wa pa ma-ospital imong mama, unsa kay imong irason sa nga di ka makatabang nako sa? Unsay? Kibaw nako oy. Manglakaw di unta mo ni Sarah. Ha si mong mata? Mo di apurado kay ka dito plantas bangko daan kay may date na unta day ka. Mo di apurado kay kang moli. Maudi ay, kay wa gyud ka mahimutang. Disulti na lang unta ka dayon nako aron di ka malangan. Iko kay kunimo oy. Sorry ha, sorry kaayo nga wa gyud mahinayon ang inyong date tungod nako. Magis mong mata. Di mo good to date kon. Magpaguyog mo unta ko siya nako. Ay saba oy, storya ipoy. Nagsilos ka? Nagsilos ka, Mags? Unsa? Silos good town. Unsa uyab ta? Ay, i-deliver na na ninyo, be. O, asa mo tong bike, oy? Tuod di ay. Kumusta naman Nang Hilda? Taas pa yung BP, pag-ikan ako. Sige, muadara niya ako, bisan gabiin na. Salamat. Sige. Bago lang nang nakatog si Mama? Mo nga, di kayo natudak ko na itong mga tingog, ha? Okay naman ka, Sinoy. Di pag yun okay. I hope ma-okay na siya. Kuyog lang una ta na. Mamalit ko sa mga kinanghalan nun din Wala, sakto na. Sige. Pa, ato na mi. Okay. Sakto kay to. Kay baw ka? Happy kay kulon. Happy kang na ospital imong mama? Uy. Ano yung ganong happy man ka? Nagkuyog man ta. Char, kay ka, oy. Ala. Unsa to? Akong heartbeat. Oh. Mga unan ta na. Taas pa bitaw ang oras. Ay, busog pa ko. Halo-hala lang ta. Okay. Sige. Mag-order na sa tawag pagkaon.
Ay, halo-halo na ko. Ikaw? Sige. Halo-halo lasag ko. Ako'y order ha. Pares tag flavor. Oh, sure. Dong? Ma'am, what's your order? Oh, yes. Kaning, duha ka order nga, ubi halo-halo. Okay, ma'am. Obi, halo-halo duha. Thank you, han. Kuyo ganako din eh. Ganahan siya ko halo-halo. Mao ba? Halo-halo ba, sir? Oh, Wow, fast service ha. kasula ini eh. Gutom na ba nako? Kalimot ko man ko kaon. Jack, sige na. Mga una ta. Sure ka? Hindi ta mag-order og pagkaon? Ay, no na ni ko. Ikaw tingali. Pag-order lang. Ha? Di na lang. Busog masab ko. Sakto na ni. Pasig makuha nga sa akong kwarta. Hilig sa kaghalo-halo? Parehas mo ni Poy? Hilig sad ka? Medyo. Medyo. Actually, mas ganahan man kong batsoy. Ay, di ko ganahag batchoy. Pero kung dessert, halo-halo yun ko. Okay. Ay, sige, uy. Ato na talungan og kaon. Aron makabalik kita sa ospital. Paspasan na tog kaon. Wa pa na iba nimo. Kaon ako. Ay, lagi ko siya ako tiyan. Okay na ka? Ha? Okay na. Sige na. Tewsag kaon sa halo-halo. Lami kayo, Okay. Sakit ako tiyan. Jack? Sakit na. Sakit na mong tiyan? Wa ba magkukuy kaon? Mao na nay resulta karon, ingon-ingon pa kang busog ka. Sa miaging yugto ni ato Sugilano nato nasayran, nagubot og kadyot ang reunion sa kaliwat ni Mael tungod kang Hilda og usa nila kaparyente. Pero mipatigbabaw gyud ang paghimamatay og pagbinatiay sa mga kaliwat. Apan siyak lapos sa kalag sila si Jack ug Poy dihang didto sa reunion si Jules, ang medyo kontrabida sa ilang kinabuhi sa elementary o high school. Igaagaw na sila. Medyo nabadshot o gamay ang duha. Unya, extended pagkaugma ang reunion. Mga ligo ang tibo kaliwat sa dagat. Mga higala, anit ang bahina mo padayon sa laing sumpay ning Sugilanon. Jack and Poy! Mingaw ba iting tampita? Tita kapas nila oy. Unsa ni ron, bro? Bro, nakadungog ka. Bro. Mga kawatan. Kawasan na to. Ha? Unyag tingalig doon ni Armas. Wala na Armas. Uy. Armalite. Hasula ini eh. Tingaling masakpan ta. Di na gito magawasin kwarto, bro. Unyag mga bilis mga kwarto. Di tingali mo pabli, uy. Abli ninyo ang kwarto. O kuha sa ninyo Bro. ang pakuha. Mga bilis sila sa kwarto. Patay! Di ka ta masakpan ini. Di ka ta mahukbog ini, bro. Bro, di ba ginilig ko na itong ipatungan din sa hospitana. Hasula ini eh. Doon na sa mga tao nga ingani din eh. Mga higala, bungalik ini sa una sa tagsulat og first story purposes only. Unsa ka? Ambot yun unsa ko. Basta kayo nagkurun ko mayo, bro. Kisagol eh. Sagol ka gutom. Kadlok. Lain kayo kong ibatid ko. Kuto na na imong kurog kay mahagbong ta. Bro, nang sila sa itong kwarto. Fokus lang, fokus. Ayaw pedas ko ba? Ayaw gid, ayaw. Saan mo na ito? Muli
Dili sila trisbitana niya makita kita. Aw, katay ta. Di ba ko gusto mamatay? Ginawan ko. Shit, mga tawada. Kaloon, hindi ko na. Mamatay kung magintawan na. Magintawan na. Bro, nasi mong ko, bro. Unsa? Nasi mong ko. Unsa man? Ang plimay. So, maningat, di kita katingog ini, bro. Ukok, bro. Ayaw, labdi kay akong kaon. Ay, giliw kay, ay, tingin mo daalan po. Hop! Som na ni mo. Akong ilabay sa sud. Nani. Isa ko! Ay! Kaya kami katawa! Brad, come on, Brad. Ay, katawa kay! Ay, katawa na ito na patay! Ay, Ay, abat na! Abat na! Aw, sikat kayo, may. Liman ka, way nakuha ang mga tulisan. Hala, no? Lagi. Nagtuo mo sila nagkikaway, good Mickey. Bungkag kaya ang mga gamit dito. Wagin sila makahunaw-na nga, posible lang nga nagkiat lang yun mo o buhat-buhat rato inyong storya. Naamon ko yung mga ebidensya. Mga tsinilas, nabiyaan. Bagsig-bagsig lang dito mga tawanan, pero talawan ko gabat. Naaanggan mag-abat. Mga bugo mas itong mga tawana. Ay! Inyong pasalubong, tagsa niyo mo kabag, ha? Yala, unsa man inang? Salvaro, mo na produktos palumpon. Wow, akong paborito! Nga nang paborito man mo? Sige na di kagkaon ini? Padalahan man gud na sila permi sa ilang mga paryente dinhi. Unya, pakanon ba ako nila? Wow, ha? Close ka na ka sa ilang family? Mga bata pa ni sila, silingan nami. Mao nga suod yung kaninamo si Maggie. Suhitog yun mis kabuutan ining bata. Sige. Tilawi da yun, Sara. Maggie, tabangi kong andam sa sikwati, be. Lamig ka ni iparis aning sikwati o salbaro. Labi na kong pure ang tabliya. Sige nang. Ano man ka? Wa man. Tilawi ng Salvaro, Sara. O sige nahan sa iyong mama. Ha? Pagkaon? Bisan unsa? Bisan unsa may gusto ni mama nga pagkaon. Wa man siya matawag nga paborito. Mga butang. Ganahan siya og alahas ka ng dili fake. Mao ba? Wa na siya laing ganahan? How about bag or shoes? Ganahan siya pero branded yung ganahan. Mao ba? So, kana yung mga gamit, mga branded? Di noon. Mabitaw ganahan siya branded kay wa pa siya kasuway og branded. Sa ato pa, pwede na rin siyang tagaan og anything. Nga naman, imot siyang tagaan? Wa lang, ganahan lang ko. Duwatan ninyo mga tasa, Awan ang labisa, awan eh! Ako lang. Dire ipato mo. Ay, mga kutsara di ay. Nagkinan na magutag kutsara. Basin initan sa sikwati nang. Magkuha lang ko. Ay, mauginay akong ganahan ni Maggie. Di na kinalang suguon. Kamaugyod kung unsay buhaton. Ma, unsa ko naganahan mong regalo? Nangunta na si Sara. Para unsa man, di man ako birthday. Wa lang nang. Ganahan ang tikang tagaan. Ngano di ay, daganda kag kwarta. Uy, tigumo na lang na ay. Ayun na pag-usik-usik kog palit-palit ang regalo na ako kay di sa ko hilig ana.
Hala, sige na. Ipisa na ninyong si Kwate ang mga tasa. Ako ra ma. Very good. Parison yung kay mong magi, Poy. Sa miyaging yugto ning sugilanon nato na sayran, mipadayag si Hilda nga gusto niyang mag-double wedding sila si Jack og si Poy, Maggie og Sarah. Nasyak ang upat kay sa tinuod lang, wa manggid sila relasyon. Unya, nadayon ang ilang pagpartner sa negosyo bisan kung may hilom nga dili pag sinabtanay sila si Maggie og Sarah. Mga higala, anitang bahin na, mopadayon sa sumpay ning makalingaw tang sugilanon, Jack and Poy! Sulit ang upat kay partners naman ta. Yes. Bitaw, sakto. So ugma, kuyugan na to si Maggie. Pero karon, hisgod na ta sa atong launching sa Banana Chills. Okay. So, nakakontak na ko og pare para sa blessing. Nakakontak na sad ko caterer nga dili kayo mahal. Pero lami ang ilang food. Sila ang cater na mo sa office. So, ato niyan din matong budget, okay? Ako na sa to na-contact si Jared nga ipaingon niyang paparit si nga ilang saon na tong gamiton. Okay. Ang balloons ug flowers, okay na, sir? Mags, okay na, Mags? So, i-finalize na nato tanan aron mga ma-prepare na nato, di ba? Ma-prepare na tong kwarta, Mags? Unsa ba may kuwang na to? Hay, salamat kay naabtan yun ta mo. Dadana diri pangga. Pangga, dadana diri pangga. Hoy, sige cellphone da pangga. Kinsa magina mo sige ka text dia. Asawa na ko diha. Aba, kamera na ba? Kamera na ba? Wala. Takuha ko daanan lang ka. Ay, takang tao. Natural. Humot yung kayong atong palihingan ng ka. Ano ka lagi hinungdan? Di noon. Pero dako nigi katabang, oy. Ngano ka? Tunawa na gud na si Sarah. Nay, nagsigig-sikit ni Poy. Hain man to si Maggie o si Jack. Tos Maggie na hataw giveaways. Nga kanang turon. Si Jack ang asa to. Tuwa na. Doon ay kaistorya. Nganom di ay? Tawagan na gutos Poy, be. Ipadool tong uban na itong mga bisita. Hindi naman paingon din yan eh. Murag may tuyo. Ha? Poy! Ing-ing. Ma. Asa na ko ibot ang mga sinsiyo nga giitsa na to ganina, ma? Ay, si Papa na may bahalaan na ay. Pagga, kuha ato be. Poy, dali una. Kaya doon ako isulti di mo. Ha? Ano di, ma? Ayaw pagsigig-sikitan ng Sarah. Ha? Wadyo ka makabantay. Nga dihara ninyo ang matas mga tao. Wa ko makabantay og mata, ma. Pagtarog! Bidto unta ka nagpaduol ni Maggie. Dili kay adto kang Sarah. Kay kana si Sarah o si Jack ang angay magtupad. Nga naman, ma. O si ngano? Uy, nasayon ka ba? Nga kamong upat ang gitanaw karon sa mga tao. Nagkahatag mong inspirasyon sa mga batanon, labi nas mga manag-uyab. Ha? Di man may uyab, ma. Kaming upat, wa may relasyon. Pero ang mga tao nagtuo nga uyab mos Maggie. O sila sad si Jack o si Sarah. Sula. Ay kung ingkaan ha. Paminaw. Mahimo mong maayong ihimplos mga kabatanunan nga pwede ragyuday ang pag-uyab-uyab. Kalma-kalma lang nga manag-uyab ba. Di pa rin sa uban diha nga o sa kasimana palang gani. Wana, namablos na. Kay, wana, nagpa-jir-jir dayon. Kamo, inyong gipakita nga pwedeng unahon ang pagtukod sa kaugmaon kaysa unsa-unsa diha. Ma, di lagi uyab. Way dunay relasyon na mo. Kay bao lagi ko. Unya.
Basta kay tumana o na tong akong gisulti. Mag-istorya raon niya ta. Hala, sige. Balik ta dito. Pagitaas, magi. Poy? Ay. Abi na ko kasi ka-istorya ni Poy din eh. Ikaw man di ay nang? Poy! Una lang ko ni mo, sir. Poy? Ayaw o naglakaw. Nang? Sara, ayaw lang kayong sikit ni Poy, ha? Oh. Dito lang ka padool ni Jack kay si Poy para manang magi. Ha? Sige lang, mag-istorya raon niya taana. Balik na dito, o gatiman na tong inyong mga customer. Pero kamo ni Jack, ha? Oh. Lukaw na ay! Sige. Hay! Pangga nga naman to. Aw, ako na siyang gibadlong. Ha? Ako siyang gipemang noan, nga di magsigig-sikit-sikit ni Poy. Ha? Imo nagbuhat? Oh, tinga naman di ay. Tukan ko. Nangunrabida ka pangga. Wa ko manguntrabida. Ang ako lang gilikayan ang tabi-tabi sa mga tao. Pangga nangunrabida ka pangga. Oy, imo pa yung giatol karon nga inaugurasyon sa ilang refreshment parlor. Wa lagi ko manguntrabida! Tana, maulit tayo. Dali. Uyaw ko guyura ay! Wata makaguyura pangga. Ah! Tana, maulit na tagod. Dali na. Lingawan ako sa mga tao eh. Wasa ko mag-expect inida. Sad? Masyak malasad ta. Huwag yun ta mag-expect. Okay na ka? Well, basing kapoy na ka. Auling ko doon na, pahuya na. Okay na ko. Oh, saman, may di pa mati ka? Okay na lagi ko. Ay, nagka-worry na ako. Oh, kuha ati ag mainom ha. Para mo relax ka. Ay, lang ka. Salamat, Jack. Daan ako nagkabantay. Nga mas gusto ni nang Hilda si Maggie para kang Poy. Pero ako mag-expect. Nga ingon natuon ko niya ganina. Nasakitan ko. Sakit kay akong dughan. Mintag mamalik ni mga tawhan na ugma, no? Dalira kita madato kung kada adlaw ingani kada ka ng mga tao. Oo. Nga naman ka. Wa man. Mura lagi kag kailakon. Kanina, lahira kay ka. Di giday tingali maato ang tanan sa. Wow! Hugot ha. Hugot lagi kayong ano di ka, uy. Wa bitaw. Imot-imot ra ko. Malihog og avocado juice di. Pwede? Sure. Kadiyat sa ha. Gawang mama eh. Gipareglahan man ko. Si Sarah. Itanaw sa nako. Ako si Smilan. Ilingaw man. Ouch. Ano nilingaw mo siya nako? Nasakitan ko na. Jack, kadiyot. Bro, Jack. Ran, ako ning gida ni Sarah. Nala ko isulti mo. Dali. Ha? Ano sa man? Bro. Unya sa di pa mata mo mahuli. Inom ta? Ha? Inom ta? Sakit kaya akong dugan. Ha? Nga naman. Basta, unya na lang. Magibaw ra ka, Brad. Sige, atuan na si Sarah. Okay. Nga naman ka? Here's your pineapple juice, ma'am. Thank you. Banana chill. Wow, feeling ako, marag mo balance out pa tayo nila. Lami, ba?
something. Doon na yung labot si Puy ini. Tabablo. Nay lang. Musa di ay problema. Anong murag bugat sige akong tanaw ni Moron. Bugat magid ko, bro. Kano sa mo ko nigaan? Ay, di ba? Ang ako ipasabot, ano naman nga drama kay ka. Ha? Naunta, happy mood makadapat kay naglunching ta sa atong banana chill ganina. Oh, happy man ko. Bantog lang inom taron kay happy ka? Bitaw, bro. Naihubos kay kong mama. Ha? Lagi. Sakit kaya akong dugan. Ano naman? Yung samday ka, ha? Gano'ng man kasa? Nga, di sa pamangambok, ito naman ako'y napatunayan niya. Pero, kung i-treat ko niya, muragya po patang wibot. Ko gani, duklo naman gihapon ko. Pero, baliwa naman na ako kay mama mangguna, mama. Sobra na, bro. Sobra na. Sakit na yung tulungan. Kaya nga no, gede ay. Doon samday kang mama. Tambok. Nasuko siya nga kami sa ramay sigkuyo ka din na. Di ko na pwede kay na yung mga tao nga sigbantay na mo. Gawa. Palikayon ko nung ko ni Sarah. Ug dapat si Maggie ko na ko sige kuyog. Ug kay istorya kay para imo mo ko na si Sarah. Uya sa akong kaluha. Pero, mabusan akong gisulti ni mama. Kapuntos ko. Lahian na yung dating sa atong banana Q-sa. Pumatter gid ang packaging. Imo man ang idea tanan. Pero syempre, narigahapon tong karaan nga pamaagi nga atong tuhugon. Iba ba ka? Nga gilan sa ni mama atong love team. Ug love team nila ni Jack ug ni Sarah. Ha? Katawanan sa dana, oy. Gilaunch gyud. Ngano kita'y pulis sa Katniel og Jaden? Mo binuang bitaw. Diin man natin mo mapuniti, oy. Ni mama mismo. Sakit kaya akong dugan, Mags. Ha? Naiubos kay kong mama. Nga naman. Kana bitaw, murag yapon tagbata nga i-treat na ko. Iyang i-treat na ko. Pag-treat ni mo. Oo, kana. Ngano, padidihon day gihapon kaniyas bibiron. Tarong good. Joke ra, oy. Seryoso mong kay ka. Alangan, iya mo kong diktar na kinsa kung magustuhan. Ayaw ka lain ha. Pero, iya kong i-push ni mo. O iya kong palikayon ni Sarah. Pero Max, akong gusto si Sarah. Dili ikaw. Aray! Anong nihawa magagalit niya, sir? Napandulong ko. Nagunit unta ko ni mo. Sakit sa kong tiiloy. Ibaw di kumugun ka na ko. May gani, wa mayabo ang kaha. Kuhaan takas mantika. Sakit sa kong tiil. Di ko kalagaw. Tabangi ko, Max. Max, tabangi ko. Nagprito ko, eh. Nagkadiyot lang. Alalayan ako nga makalingkod ko, please. Please, Ray. Ray. Si Sarah patabang mo. Ha? Wa ka makadungog. Si Sarah patabanga! Wa man siya din eh. Wa may nadiri. Ikaw raman. Oh, maon na diha. Ako'y ni Adinhi. Dili siya. O, lagi mo bitaw akong gisulti. Di ganit ako, be. Ay, palabing pa mong ataha. Kay na, mga tumba taaning duha. Atas ko ni mo, uy. Murang lagi ginasuko, Mags. Di kay mura, poy. Nasukogid ko. Wa
Wa jud ko nagmahay nga ni-resign ko sa kong trabaho para mo full time sa Banana Chills. Karon pa na ako masabti ang gisulti sa atong teacher sa una sa business boy ba. Nga di siya gusto nga makakita nato nga after 5 years kikan karon sa atong graduation nga empleyado lang ta. Gusto siyang makakita nato nga after 5 years nga nagmanage ta sa atong kaugalingong negosyo. Bugu agi din mo bro sa. Ha? Anong bugo man? Karon pa makakasabot siyang gisulti. Ako hagbay ra. Oh. Inoon. Lain sa ato bro. Kanang kumusta naman ka? Mayo man, ikaw kumusta ka? Ako nang kumusta man ka nako? Anong nangumusta mo sa kanako? Ay di, manang masususta ko nimo. Nangumusta ko nimo kung nahuwasan na ba kasi mong kayubos ni mama? Oh, ako lagi padaplin bro. Para di na makatabang. Very good. Bro, sa pagkakaroon ba? Ato na nang ipadaplin ng mga kayubos. Mga silpiti. Bisan love life, ato na nang ipadaplin. Kaya ang importante nga, mulambo na itong negosyo. Bitaw, sakto ka bro. Doon na kay point. Laan na din bro. Negosyo lang. Mulang personalan. Okay bro. Salamat sa bulawanon ni mong purong. No problem bro. Hi guys! Hi boy! Hi Jack! Wala ka mo biso-biso na ako. Ay natuos ba Sara? Ha? Unsay? Nanikis ka na ko. Beso-beso man to. Parehas na. Ngano di ay? Bago rami nag-istorya ni Jack. Kailangan mag-focus na ta sa itong negosyo. Ipadapli na itong mga personal. Ang mga kayubos, ang mga unsa-unsa pa diha, apila lang love life. Okay. Nag-meeting mo? Actually, sort of. Okay. Ano sa yung gidiscuss? Kuan match ka ng amo na istorya ni Jack. Nga dapat ining atong negosyo, focus kita. Ipadaplin una atong mga personal. Like, kayubos, kasina, or bisan love life. Di una tana. Mao ba? Okay kaayo. O nang pasensya lang na mo, Sarah, Magi. Kay bawo magig ko nga pareha mo nakigusto na ko. Iset aside lang una na ninyo, ha? Bitaw, joke ra guys, joke ra. Nagpalingaw lang ko kay wa si mama. Pero, wa ako malingaw bro. Bro. Hey! Kamuda ba? Ano man ka bro? Sige ano? Ganin na. Mayo na tong istorya nga ipadaplin lang mga personal. Bro, it's a joke. Joke? Pero gikan to si mong kasing-kasing. Jack, ayaw ano oy. Ayaw pa. Sorry bro. Sorry. Ibaw ba mo nga nagpadamo sa demonyo? Gibless ni gada nga itong negosyo. Klaro kaayo ang mga signs nga moasinso pagita. Pero masustain lang ni kung ato ning kuyugan og positive vibes, di ba? Ug mo down sab dayon ni kung ato ning injekan og mga nega vibes or nega elements. Kagets mo? Wa. Sure, oy. Nakasabot may Magi. Sorry. Sorry! Anong bustak mo to imong sorry? Mas dako mo gugsa. Ako may ganoon na. Sige. Settle na ta ha. O klaro na. As for now, focus tas negosyo. Ipadaplin ang personal interest. Ha? Yamat. Nagprenses sila sa Banana Chills? Kuno! Pida, hurutan na sa akong bilipan ng mga bataan, na. Pida. Sa'yo, gano'n sila madato, anak. Ay, Upaw mo ka, ano mo ka? maulagi. Kwartahan na kay sila. Pero halos di na sa dato ikauban. Wala padahon nato. Mo lagi sulti mama ninyo. Uyang mama oy. Mag-outing ta. Kuyog silang Sara ug Magi. Kita lang pamilya ha. Salamat ninyo mga anak ha. Pupida malipay gito inyong inahan ini. So,
Kano sa mata mag-outing? Naunsa naman taan ni, sige lang tag-tor-tor sa mga beach. Unsa nga ora-orada maning atong pag-outing god. Di ka makahuwat nga laing adlaw. Mao kita makapareserve. Mamasin lang kita ini kung may masudal pa tayo ini kalaki ha. Kana bro. Kana, dihata. Susuway lang ta. Okay. Pila ra may entrance din Piso. Piso? Gilibre nila ang unta tanilag piso lamang gani. Ayaw lang sa delivery ma. Kulbaan ko ini da. Time pa. Wa lagi ni cottage. Pila mo ka table, ma'am? Ay, Dog, wa mo'y cottage, Dog. Wa, ma'am. Lamisa ra. Pila lamisa, Dog? 100. Maalagot. Piso ra ba yung entrance sa'yo? Ay, maudi ay. Mandiduan di tanan. Daan pagid ko. Doon na ilang kulanan, boss. Doon na, boss. Tag 300 ang usa. 800 naman tanan. Amo nang madaig pa uli. Di sad, ma'am, oy. Renta ra na. Oh, Lugawa ini. Piso ra kung entrance, sir. Ma'am. nala sige. Usa lang ka lamisa ug upat ka lingkuranan. Sige. Pag-aon sud ng container, sir? Oo. Ano man? Oy, bayad mo 500 ana. Kung dili mahurot, bayad mo 1,000. Unsa? Binuang man ang inyoy. Piso ra man sang entrance. Ay, blood maning inyong bitch, Di man good, ma'am. Ano wala nga dagat, no? Kaugaw ana. Pero tinuod na nga dagat, sir. Dili na fake. Dili na tamo reklamo. Usaon na to. Wala tayong choice. Sige! Ma. Gutom na kay ko. Dali ang lamisag mga bangko. Pila ka bangko? Upat! Asa na tong atong gi-order nga lamisag mga bangko? Sir, man daw kalami sa inyo, no? Muna yung lamisa nga 500. Gamay ana. Mone. Good for one person naman na. Asa na iputang ang mga pagkaon? So, mapuno lang mo og light table. Dali! Diha rami mangaon sa bus! Doon ako'y daang malong! Magyaka na lang ni! 1,000 bayad sa pagyaka sa bus, ma'am. Piso ra man sang entrance. Lumian na ba yung ipaghagis, ani? Ay! Pa, magawa silang tagbalik. Mangitag laing klaro ka ng klaro ng bitch. Manggawas mo? Oh. 1,000 ang exit. Sige, Dong. Punin na lang duha ang lamisa, Dong. Balik tulutanan. Okay, ma'am. Additional table, doha, dire. Alo, ito ka magitulis na to, ano? Piso, naman sa entrance, sir. May pag-ailag yun nato na. Bagay tanong. Piso lagi pero sobra tagaliog ang inyong mga hidden fees. Wa may mga batasan. Libre ni maayo yung buhat, bay. Panghilad bang gapon Libre ang pagpailo na sa mga lamisa o bangko, sir. Oo. Ano? Mo ba? Pero na niyo para tarong ha. Ato ni pamutang tumagaon. Bro, ato ni pamutang. Ato bayro na ni kalaki ha. Lingaw naglibre. Tarongan. Okay. Enjoy na sa moment nga nagka-outing tang upat. Enjoy pagkataining kayong tanga. Kamutan na to ma-enjoy pangga. Plato ma pa. Narama kutsara ma ha. Sige, pakar sa ta. Hoy. Umba na. Oh. Ngano? Imo na sa pabayran? Mamon. Di. Ma'am, nga na ako paborito ka. Mangayo ka? Di, man. Pero kung tagaan ka ninyo, madawat ako. Oh. 2,000 na, 2,000. Tag 100 ang hiwaan na. Barato na. No thanks. Wow. No thanks pa. Akan na. Di ko na, no? Paborito sa di mo. Di. Bayad mo, anak. Lamig mo na.
Bayad lang mo na, 100. Dong, padukla ragot ko, dong. Doon ragot dire, dong, padukla ragot ko, dong. Ma'am, di man ko ako ng buhat ani, ma'am. Ang tag-iya man, ma'am. Kinsa day tagya ini? Bitaw, kitsa tag-iyan ni Brad. Ako. Kay ihion lang ko da. Asa dapit inyong CR. Namin si Ar, ma'am. Naaraman. Sige, okay. 500 ang bayad, ma'am. Tepal ko, dog. Binuang na pag yun ang inyo, dog! Sir, piso namang entrance. Pero tabi na yung gituloy sa mga customer ini. Inyong ibuhat, ha? Scammer man mo, Brad! Ay, na may libre nga si Ar. Limpyo kayo kay wa may mo gamit. Humot pag yun. Oh, ano ba may magamit ka? Limpyo, humot man ka. Glass man ang bongbong. Wah! Kaway klaro. Nahala, unsa makay sunod nga mahitabo? Gidapit ko kamo mga higala sa pagpamati sa pa mga sumbay ning makalingaw tang sugilanon. Jack and Poy! Dalit ka nato sa RMN Drama. Tatak RMN. Kung mao to mga ka-listeners, ang part 2 sa Jack and Poy, kunya magkuan taron mag-intro vlog puta sa munyeka nya ang magbasa sa na kung tiwas mga ka-listeners no sa comment no para makuha-kuan si Badiday kaluoy po sa bata gituluan gud og dili maayo i-upload man pod na ni Mogid luoy kay bata na tunong sa kuan ba sa dili maayo nga maama no. Pero ang yang ina buutan kuan jud kayo ba inahan jud kayo ang turing nangi sayang ano nakana nya si apa day i-upload man po na ni Digilex ang panugon tabok-tabok kaya kung maminaw ninyo tulo oo si Digilex remix nag-upload siya ng panugon tag-as ya nya si Rocky Vlog kaluoy ni Rap Maugid kinaluyan samot sa ending ani makahilak mo ni ba makahuot sa dughan ni gamahan luoy ang istorya ba yes si Annalyn Santarin salamat sa sumpay nindot jud magpaabot na pud ko sa sunod drama dol salamat kayo no Annalyn Santarin ug si DJ Queen again boss dyan salamat sa upload nalingaw mi og paminaw sa akong mga kagrupo ug again pa shout out ko sa solid ka pamilya sa A4 Habibi 24 Chan Boss Bigs ug Papaping sa akong officers and members shout out ug sa tanang listeners aning maong drama ug labi na jud nimo idol Jam sa kanunay pag-upload nimo og mga drama maura may kalingawan jud nako diri samtang ga work ko to skip ads ta in that way show some appreciation ug makabawas sa miss nimo sa imong pag-upload padayon ng idol amping og more power ug God bless salamat kayo no DJ Queen ug balik ko no shout out sa imong sulod ka pamilya no sa A4 Habibi 24 Chan Boss Migs ug Papaping ug sa imong officers ug members no shout out niyong tanan salamat sa inyong pagpaminaw shout out mo ni DJ Queen 23 no DJ Queen 23 ug si Jonathan Santinyaman Lods Part 3 Lods Chada nga drama luyo sa kabangis magid indot ni dramahan may pagtulunan jud ba matulunanon na kay drama Lods Kid Punso Chada gyapon na nga drama Lods pasensya no wala ta ng Kid Punso no Jonathan Santinyaman pasensya sa imong request nga wa itana no si Mihias Lodi good evening Dol ayaw ikawi ang gamay nga grasya kay kung imong ikawan ang grasya Dol samara sa gikawan nimo ang grasya nga gihatag sa Ginoo nimo kabalo ko Dol nga dili ka naong og kwarta idol ang pagtinabangay angay lang nga atong himuon samara sa gisugo ni Kristo Jesus nga kung unsa ang bahandi nga imong makita
nakita imong iapod-apod sa kadaghan. Aron malipay ang Diyos Amahan amin. Love Idol Jan. Salamat Mihiyas Rudy no. Nya ngayon ako pasensya no nga may ko dawat sa inyong mga tabang. Makaya pa man. Puhon og kuan gyud ba yung Lord. Mudawat na siguro ko pero karon na pa man tay Lord. Libaran sa lang nako no. Salamat kay Mihiyas Rudy no sa imong pagka mayong tawo no. Pagka magiluyon. Nya si Queens Dinamita, salamat kay Idol Amping, God bless you. Salamat po Queens Dinamita no. Si Marionis, salamat sa bagong upload Idol. Salamat po no. Marionis. Si Lingil Habman. Sagdaay lang mga tao dautan una sir, pait kayo basta ikaw sir kasing-kasing limpyo kabalo ang Ginoo Idol. Salamat kayo no Lingil Habman sa kuan nakita nimo ang ato ang pag kuan din no nga magbinuang nagtinarong ta no. Salamat kayo Lingil Habman. Nya si R2M Trejan Mil. Kadungog naman ko aning drama gi-upload na ni dugay na wala ko kabalo kinsa ang nag-upload ato. Murag mobalik pagka pulis si Raymond ani. R2M Trejan Mil wala may nag-upload ani lain sa YouTube. Kay dugay naman ko nga uploader dira sa YouTube. Wala laing uploader ani. Ako pa una nga nag-upload ani sa YouTube. Pero tingali amo na kung giingon bang sa introduction pa lang sa drama makagets na kaunsay dagan sa istorya sa drama no. Labi na mga listeners mga bright yun yung mga listeners ba nga sa intro pa lang o sa kanta pa lang sa drama makasabot na kaunsay istorya sa drama no. Muna nga tingali si R2M Trejan Bell nagets niya ang istorya no sa introduction pa lang. Muna nga o tingali po nakapaminaw siya ni sa una sa evening drama no. Kay sa una man di panggabi man nga drama sa una. Nya tingali po nakadungog ka og lintin drama kay nami lintin drama sa nya parihara aning istorya. Muna siguro nga nakahinumdum ka nga murag nakadungog na ka no. Nya si Ib Pancho, salamat sa part 2 boss dyan. Isa pa yan Ib Pancho. Hinahilay lang pag-upload boss. Important tulog og sayo. Salamat kayo Ib Pancho. Si Lionel Galia, unsa ning tuigang na drama Idol? Kining Roldan Moran, taon-taon ni 2020 man tingali ni. 2019 or 2020 murag kanang tuigang murag dang dapita or 2020. Sa DOHP ni no, kining Roldan Moran di drama sa una. Or 2020 lagi. Murag ang nisunod yun yan ito, ang kasabay ni sa ang kalag Nicolas dahil nga drama. Kining Roldan Moran. Salamat, Lionel Galian. Sinsya no, iubo ko mga kalas. Murag labad-labad sa kulo ba mo na nagkamot gyapon kay kabalo ko nga mura na inyong lingaw no. Nya si R2M Trejan Mil nakadungog na ko ani nga drama gi-upload naman ni sa YouTube nalimot ko kinsay nag-upload murag magkasangka magani si Eddie Boy ug ang iyang tinuod na mahal. Wala di laing uploader ani no nasabot lang nimo no. Samot na napaminaw na nimo ang part 2 no. Bangi na gani sila no. Kaya wa man sila makilanay si Eddie Boy ug yung papa no. Wanted mo may banggiitan ni si Eddie Boy niya yung papa po mo po'y kuan sa mga pulis no mga oy pinakangilgig mo na masabtan yun nimo sa part 1 or part 2 pag gani no sabtan na nimo ang dagan sa istorya sa drama no mo na ang kuan tingali makaingon ka nga na nag-upload kay na lagi masabtan mo daan ang kuan sinugdangan pa lang makasabot na ka murag makaingon ka nakadungog naman kuan yun na ba nya
Si Mary Jane Omblero, salamat idol, nindot kayo nga drama, makalingaw as mother of twins pod, makarelate ko sa mama ug sa batasan sa twins. Okay. Si Rien Luwagi, dawatan abos dyan, oy, aron kato silang daghan pang moabot nga blessings sa ila. Ayaw na tagda mga basir kay katong muhatag gikan man mas ilang kasing-kasing. Salamat sa pagsabot Rien Luwagi. Okay. Naman si mga tao nga kuan manghatagon jud. Muna nga di kita makabuot sa mga tao kung gusto silang muhatag, mutabang yan. Problema na sa mga mo-judge baka ng mga tao nga mohukom bitaw. Isag unsa ka maayo sa imong intention kung naay mga tao nga masina nimo. Buhatan jud kag istorya nga makadaot nimo. Ano ba? Isan kag pinarong imuha, tagang gyud mo ka og isyu, no? Batuon kag lapok. Bisan og ang imuha tinuod para sa uban, pasikat or pagkaron ingno, no? Pero ang nasayod sa imong kasing-kasing, ang Ginoo ra gyud. Muna nga kung naay mga tao nga manggit hatagon, muna sila ang mga naliwat nila sa Ginoo nga mao mo pandit. Nakatuman na sila sa sugo sa Ginoo. Abre ang kasing-kasing sa pagtabang o paghatag ba. Mabulahan kila nga mga tao na inana. Nabi talaga ingon sa Biblia, no, sa ano ko makalimot na sa panultihon. Ingon diya sa panultihon nga adunay mga tao nga naghikaw sa angay untang ihatag sa mga kabus. Nakalimot ko basta murag mao na. Adunay mga tao nga naghikaw sa angay untang ihatag sa mga kabus. Apan nag-anam minon sila og kapobre. Doon na sa mga tao nga walay pugong-pugong sa pagpanghatag, nagkaanam hinog kadato. Kung nag-ingon nga, kung manghihatagon ka, panalanginan di ka sa Ginoo. Number 1, anak, na may panglawas. Kompleto imong pamilya mo na. Dako na kayo ng blessing sa Ginoo, no? Grasya sa kinabuhi nga naapat na kanunay, no? Blessing na sa Ginoo, no? Salamatan na kanunay sa Ginoo ka ng mga grasya, mayong panglawas, grasya sa kinabuhi, sa pamilya ug mga higala. Kay dili man sa tanang panahon nga mayon ta nga kanang bless kaayo ka tungod kay daghan kag kwarta. Daghan man ang blessing nga gihatag sa Ginoo, mayong panglawas ng daan. Ang uban ba kay nanikamot yun nga makaginhawa, nang gi-oxygen na bitaw, gusto pang mabuhi nga na ba. Pero kita na ginhawa pa ta grasya sa Ginoo. Kining atong mga grasya sa kinabuhi, hangin, pagkaon, mga blessings nga inanindutan, no? Mao nag-ingon nga ang maayong panglawas mo ay bugtong bahandi ba, no? Una nga dili sa tanang panahon mo ingon ta nga ang pagkakwartahan maoy gipanalanginan lang. Kanang kuan gyud number 1 na naggrasya sa kinabuhi na yung panglawas. Dako na kay ng blessing sa Ginoo, may panglawas nga na kay kumpleto imong pamilya, na kay mga higala pinanindutan nya kanang kwarta bonus na lang na, no? Kanang kwarta kung daghan ka kwarta bonus na lang na, no? Nya tungod kay na kay bonus nga daghan, imo siya nang ipaambit sa mga nagkinahanglan. Dili lang kay nakinumdum ko sa wali sa pare ana. Ingon ng pare nga kuan di ko kalimutan na. Ang pare nga wala magpasabot nga tungod kay daghan ka og nadawat nga grasya, mga panalangin, imuon na lang ginatanan, no? Imuhon na lang na ang kunon tanan, no? Moyon ka nga makuha ni ako'y naghago ni ako'y naningkamot. So dili din na maoy sakto. Ang kuan di ana dapat kung gipanalanginan ka sino daghan kag grasya, mga nadawat na angkon sa mga successful ka, grasya na sa Ginoo nga angay sad nimong ipaambit sa mga nagkinahanglan. Dili kay imo na lang gid tanan, no?
tingali gipaagi nimo kay aron masukod sa unsa jud kang ka klase sa tawo. Gipaagi nimo ang daghang grasya aron masukod kung kamao ba kamo paambit sa mga kabus nga kinahanglan. Mo na siya mga kalisuners ang akong nainumduman tong wali sa pare mga hinaot unta nga kita mahimo usad kang panalangin sa uban na mga nagkinahanglan. Ang daghan ta grasya ato na ipaambit sa mga nagkinahanglan. Mahimo tang panalangin sa mga nagkinahanglan. Mura na mga kalisuners nyo kaning taas akong vlog tiwason na akong basa ng comment mga kalisuners. Akong tiwason ni basa ng comment singali sa intro vlog sa Lone Ranger, no? Okay. Mag-intro vlog na lang tinlikudaan, no? Para sa Lone Ranger po, part 5. Mga ito mga ka-listeners, thank you so much for watching, for listening. Amping mo kanunay mga ka-listeners, God bless us all, God advance. Merry Christmas, atong tanan.